mga hinigugma kudihan ni Kristo. Nining Santo suyamot nga gabi kanusa ang atong Ginoong Kristo milabang ikan sa kamatayon ngadto sa kinabuhi. Ang simbahan nagdapit sa iyang mga anak sa tibuok kalibutan sa pagtigom aron pagtukaw ug pagampo. Mao kini ang Pasko kung paglapay sa Ginoo, kung pasinukan nato paghandom ang iyang kamatayon ug pagkabanhaw, pinagi sa pagpamati sa iyang pulong ug pagsaulog sa iyang mga misteryo. Makalaot kita makaampit sa iyang pagdaog patok sa kamatayon o nga mabuhit kita uban kaniya diha sa Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Magampo kita. O kamana nga Amahan, nakaambit kami sa kaayang sa imong himaya, pinagi sa imong anak, ang kaayang sa kalibutan. Sa tusang kining bakong kayo, o panilaaba kami sa bakong paglaon, limpyuhi ang among mga kasing-kasing pinagi ni pagsaulog sa Pasko, o dala kami unyang anak sa pangiling sa kahayang na walay pagkapalo. Kinahangin pangayo, pinagi ni Kristo, among Ginoo. Amen. Amen.